Ha? Nakadugog mo nga mga libang kuno sila sa kalibunan? Unya, usa ito ba ito? Unya, unsa man? Atong sundan? Sundan ko taon. Atong lilion. Yan na, ato-atoon. Dali mo. Salamat. Sakit ako yan. Talipang mo na mag-aikos na lang. Ay, mo sa buka! Ay, sabi mo na ako! Buka! Buka! Ano mo ko para? Ay! Mura ba ganyan namuso? Hay! Natunsa mo niya! Hay! Natunsa mo niya! Patay! Sakpan ta! Naganda! No. Patay! Sakpan!